Nakabalo ba mo nga ang mananap nga dungkoy mananambal na? What? Aw mananambal, uy. Si midugay-dugay naman ko siya sa kalihukan sa tinambalay sa bunti. Oh no! Unsa pa may itong dugayan? Ato nang lang taon niyang kalihukan karon. Aw kalihukan, oy. Anga, oy. Dili. Di ka mulayas. Ula taon na yung sa aktual. Mulayas ka dili. Layas lagi para di kami nagum sa kong kabangis. Kung sa may mong tuyong, anong nisabul mang ka? Langit ikuntin doon na. Langit ikuntin? Anong mabot mang ka? Mulayas ka dili. Tubang. Mulayas. Kaya ko nimo? Dili. Aw dili, uy. Kung ka mulayas, maipit ko ka karon. Anong mabuot man kasi ang content? Nga naning kamot naman na sa Facebook. Musukol na ka na po. Kanin mo kinika. Layas ka ron, layas.